Sa pulong sa Ingles, o baka dunay usa ka ibang kaagan kaayo nga tao, ayang nga si Warren Beatty ang gibuhatan og salida gani. Ang pagbuhat sa Las Vegas ba, sa Estados Unidos, nga karon grabe kaadunahan, dagan casino, malambuon. Ang iyang gibuyan nga pulong ingon siya, build and they will come. Gama kay musunod ra sila. Ang pinakauna nga casino sa Las Vegas, ang Flamingo. Layo kayo, unya na ingon sila, nganong dito magbuwat, disyerto man to. Iya lang yapon gigama. Nangutang siya kwarta, gikan sa illegal nga mga tao, ang mafia. Ingot, saligi lang ko, buhato na to ni. Musunod lagi ang tao. Sa laktod, gipautang siya. Giabot man nga taod-taod ang panahon pagkahimo nga gisikat. Ang nagpatay sa iya, ang katong yutangan sa kwarta. Pero pagkamatay niya, nagsugod din pagsikat kanang ilang gitawag nga State of Las Vegas. Mugya po na din ang atong gibuhat karon. Ang pagsiminto sa dalan, dili makakaon ang tao ani katulong higayon sa usa ka adlaw. Ang pagsiminto sa dalan, dili makahawas gilayon diretso sa atong kapobrehon. Pero sa pagsiminto sa dalan, mahimo ning taytayan, hinag-iban sa pagsulod sa dugang planta, kumpanya, negosyante dinhi sa barangay sa Nasalaban. Sama sa daghan nga ilang kasinatian, labaw papud ko nga dagan kog kasinatian dinhi. Kung moingon mo guba nga dalan, siyam katuig ko nag-agi nga guba ni nga dalan, kay kada pista sa Maribohok diya mi matulog sa subaya. Kita ko ang kapait, kita ko ang kalisod. Niadto nga panahon, wala lang yung igo nga panudlanan kita sa pangagamhanan gobyerno lokal. Naningkamot ko nga lisod man simintuhon diri paingon gikan sa laban. Gibuslutan ako ang gikan sa natumulan kang Kapitan Paeng Bidal, lahos paingon sa Maribohok. Pero di man gid mo sugot inyong mayor nga dili pod masiminto ang inyong dalan. Mao nang bisan ginagmay totirigyot matag tuig ka paningkamot ko nga matagaan og pondo para mahawas sa kapobrehon ang among mga nautangan sa kabubuton sa Santa Ana ug Nasalaban.